Mao ni ang among mga kahoy nakuha sa atong himuon og tapahan. Guys, kuwins guys. Kuwins. Yan na mo sama. Tangan na na. Ha? Ikaw na dili ah. Di na malaman. Bahas. Chapter ba? O pa man na nalibili.
Okay guys, mayong hapon sa inyong tanan. Dara po ta diri sa atong bukid diri sa Tabon-Tabon. Pa. Dili. Abot man ang kuan. Sige. Sa ida sa kuan. Wala. Ha? Oops. Dili ako kuan. Una. Namba. Ito ba? Dili mo pa. Na pabaw ka pagod. Na kita ka dong duhaye pwede na ta mag-artist sa i. Ano? Mahal kuan ko sa atong video maka 50,000 ko tagaan kan ho 20 mil. Isod food. Napil man ka sa video. Saban mo pa nang imo. Saban mo anong paak.
man nagay pagtutukuran pa malay diri. Ug ayaw po ninyo kalimti, mag-subscribe mo diha. Ug dinhi ra ko taman, daghang salamat sa inyong tanan.